Nabati sa daghang lugar sa Visayas ug Mindanao ang epekto sa bagyong Tino. Kasi makapunta ko emergency, pwede pa apatabang ni Dapita Villa Azalea Kutkot Liluan, please. Sa Villa Azalea, Kutkot, Liluan, Cebu, halos tupong na sa first floor sa dos andanas nga balay ang kalawom sa tubig baha nga resulta sa kusog nga ulan. Inguni ni Sab ang nasinati sa mga residente sa Villa Lara Subdivision, Liluan, Cebu gihapon. Makita sa video nga nangatkat na sa atop sa ilang balay ang mga tao ug nangay og tabang aron ma-rescue tungod sa nagkalawom nga baha sa lugar. Sa Silagos, Southern Leyte, daghang balay ang naguba human may kuso-kuso ang kusog nga hangin ug ulan sukad Lunes sa gabi nga hatod sa bagyong Tino. Hasta mga punuan sa kahoy nangatumba og nagpasad sa kalsada. Nagpahigayon na og clearing operations ang mga sundalo sa tabang sa lokal nga gobyerno, mga barangay ug volunteers Martes sa buntag. Sa Villa del Rio, Bakayan, Cebu City, gipakita sa mga residente ang diwa sa bayanihan human may perwisyo ang grabing baha sa lugar nga resulta sa ulan hatod sa bagyo. Nagtinabangay ang mga residente o mga personay sa Bureau of Fire Protection aron ma-rescue ang mga stranded. Makita sa Hulagway nga daghang sakyanan ang nadanyos human ni banlas ang lawom nga tubig baha sa lugar. Sa Talisay City, Cebu, daghang balay ang gibaha human maglandfall ang bagyong Tino sa probinsya. Makita sa video nga halos mitupong na sa atop sa kabalayan ang tubig. Nagpatong na sa atop ang ubang residente na nawag na og rescue ang stranded nga mga residente. Inguni ni Sab ang sitwasyon sa Hubay, Liluan, Cebu, Martes sa buntag. Sa Mandawi City, Cebu, lawom og kusog nga banda sa tubig baha ang milunop sa UN Avenue. Nabati Sab sa mga residente sa Santo Niño, Butuan City ang epekto sa bagyong Tino. Gibaha Sab ang lugar tungod sa siging ulan. Padayon ang rescue operation ngadto sa mga residente nga naapektuhan sa baha sa Butuan City. Sa Dinagat Islands, 14 ka pamilya lakip na ang 3 ka bulan nga bata ang nanago ilawom sa kanal aron makalingkawas sa pagkusok-kuso sa kusog nga bagyong Tino. Luwas hinuod sila. Og sa Surigao City, kusog nga hangin ug ulan ang nabati sa mga residente. Natumba pa sa kalsada ang punuan sa kahoy Lunes sa gabi. Daghang residente ang gipabakwit. Giasikaso dayon sila sa City Social Welfare and Development Office. Gihatagan sab sila og pasiunang hinabang. Nagpahigayon na sab og clearing operations ang mga disaster responders, CDRRMO ug mga enforcer sa Surigao City Martes sa buntag. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.